pulo lang. Tama. Ako ay di ba gawa ni Ichu? Mutla man sa zong si ang kaya niya. En ko lahar sa gawa na nabuso. So, over bata po kan faktawang ani po tu oya afela. So, mandala niya pinsi. Wag ma ginawa. So, oy hadang na ni siya. Pero sa 들어. 아, 못하네, Savana, ufufunga. Tasasafule. Balbata hiron ko man tuma. Masimak sten bo sila wan ron din bang ngamlaw niya. Ne. Ko ang kaoy law ni bangkan. Bukan zongkang ni na lang. Sa ni ba ite. Bang ge o tro. Tandong kele nga tro. Tandong ale nga kan si to. To may. Isa kang